This is the mix of DJ Trufel. Sakit ako, dilig mangyod yung taon sa mao. Dilig at ang ko kang inday. Sayaw, lupit sila! Mag-istorya man hinuon ko ang Disco Tracks. This is the mix of DJ Trufel. I know. Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi ninyong tanan diha. Kumusta naman mo? Magsugod ta karon taod-taod no. Pabuta lang ta kadali kay ato paninggilista ning mga na-late. Paitas mga na-late oy. Present. Kadali sa ha. Adto mo comment sa ako ang gi-post mga kaigsunan, mga ka-shouters. Adto mo dito post. Ayaw mag-post diha kay di ko kabasa. Maayong gabi ninyong tanan diha. Maayong gabi. Kadali lang sa ha kay medyo nakapatay gi sulat ni rin. Nara, ready na ang tanan. Okay na. Basta puwa gani, late na siya na palista. Dihaon sa nagtipa, ila-ila. Kahirap akong kakadalata. Napaaman kay ako na amang. Nangurog man ako ugaw na to. Disco Tracks. Di naman moagas niya itong ballpen, oy. Saan natin ipagsulat ron? Sige, adto mo comment ha mga kaigsunan, mga ka-shouters. Adto mo comment sa ako ang gi-post gani ha. Ayo sa mag-comment diha og present kay di na ako mabasahan nun niya ba? Basahan nun niya ka naman, load niya mo na ako. Maayong gabi kaninyong tanan, maayong gabi yung tanan, maayong gabi. Salamat sa inyong paghapit. Akong gihangyo agad tong gustong mo-appeal sa tong paraffle karong gabi una mga kaigsunan, mga ka-shouters. Palihog lang kog lista og present dito sa ako ang gi-post ganihan. Hanggang salamat ninyo. Di naman moagas ako ballpen, oy. Murag padung siguro ni raffle ron. Wala na ilistahay ni ron. Sa ako na lang ni. Ato ni tayo hopon ba? This is the mix of DJ. Salamat sa pag-remind tape. Palihog og share guys. Thank you. Magbulhot ani og kuan ballpen di man mo agas. Siya man ni ay wanay tinta. Kumusta naman mong tanan diha mga ka-shouters no? Diha lang yun sa mo, diha lang sa mo kay ako sa ning bulhutan ning ballpen di man mo agas. Mag-request ng dayang-dayang Matix the Vampire. May gabihin mo diha dong. Oh yeah. Nang hulog naman ni noon.
Diha lang gyud mo mga kaigsunan ha, pabuta lang gyud taon karong taon-taon. Karong taon-taon ato nang sugda na ato ang pagbunot sa inyong mga pangalan, gikan ka na mga kaigsunan sa ato ang maayong kaubuton sa ato ang mga sponsors. Langking salamat nila. Diha lang mo ha. Palihog kog share mga kaigsunan kay matod pa sa ato ang sponsor no. Basta walay share, basta dili daw i-share daw kay kuan. May nusan og 50%. Makabunot mo, mabunutan mo og G's, 5 ang dawat. May tao padayon lang sa mo diha. Diha lang sa gid mo. Basta na Vizares Idol. Manalo, matalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Win, ginawin sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala nang ang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na, parang sorbetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo bago walitin. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really the missing universe. And if heaven does exist, it could most probably look like her. Yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really the missing universe. And if heaven does exist, it could most probably look like her. Imperio, the best. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, cross ka pa. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, cross ka pa. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Mr. Who's the chick? Nick, cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black, tas pink na panty. Binaba ko sa sahig, tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapigilan ng init kong dala. Napapakalmot na at napapaungol siya. Sabi niya, Okay, so happy tata ha. Half day lang ko, sir. Sige. Diha lang gid makaigsunan, mayong gabi sa tanan makaigsunan no, mayong gabi sa inyong katong bag-ong naabot diha, mayong gabi sa tanan. Kumusta nga tuang adlong Martes mga kaigsunan? Salamat sa inyong makanayong pagsuporta. Ug karong gabi makaigsunan tungod kay naaman tay buutan nga sponsor, magpa-raffle ta. Dagko kini mga ganti karong gabi una. Tungod kay ang ato ang sponsor no kay ako ning basa na to ang sponsor no karong gabi una. Pasensya na kayo kay medyo nahulog mo niya akong microphone ganiha ko. Mura man ni og anara. Perting okay ha. Sige. O ready na ha. So ako nang gilista na, o sala ka ban paper na, ikaduha ka ban paper, nagsugod na sad ko, nara, ready na. So ako ning ikat karon makaigsunan, dunay makadaog og 50 pesos, 30 pesos, 20 pesos. Unya kung sorpresa nga to ang ibunot karong taw-taw, di lang ko magsaba unsa basta sa katapusang bahin sa tuang
atuang pag-paraffol karong gabi una, diha nato masuta kung unsa gyud ning atuang katapusang iparaffol kaninyong tanan may gabi. Di sa ko mamasa ha. Unya na ko mamasa ini kahuman nato og pagbunot sa inyong mga pangalan kung maswerte nga makadaog, mas maayo gyud unta. Medyo makulit, mahaba ang buhok at mga matay singkit, yun ang aking tip. Na si Gamgam Rondero diha no ang nag-iya sa Daddy G ug mapuhon na Daddy G, ni kaugma po ang Daddy G na anya ko i-post para sa imuhang page ato sa atuang mga panisikay-sikay ba. Kasi gusto mo yung ginagapang ka, harina ka ba? Kasi gusto mo yung nilalabas ka. Visayas Beats Production. Isasakay kita, lahat ng kailangan aking dala-dala. Safe kapag kasama, huwag kang magtaka. Di ka magduda, walang baka-baka. Sa alas na ng gabi, di ako mapakali. Mga nakas hindi, tas di ka pakatabi. Pag umuo ka, babe, di ako makatanggi. When I see you, anong oras pa ang meet-up? Tatcha ka ba? Kasi gusto mong sinasakyan kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Basta la Visares Idol. Sandy Oliverio, the best. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Sabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hayaan
lang yung mga kaigsunan ha. Pabuta lang yung kadali kaya ato ang gi-finalize ang mga listahan. So akong baliko no, doon ay makadaog og 20 pesos, 30 pesos o 50 pesos. Unya na ay sorpresa ini kahuman. So atong sugda no, pila ka buok makadaog sa 50 pesos, 5 ka buok ang makadaog sa 50 pesos karong gabi una. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but the stop. Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. This is the mix of DJ Jufel. I know. Put your hands in the air right now, right now, right now, right now, right now, right now. Put your hands in the air right now, right now, right now, right now. What that body? Sa chicks ako, dilit mang yun yung taon sa mao. Binig ako ang ko kang inday. Tatay-tatay, imbis na bumakang akong bibungan. Magkikistorya man ginuon ko ang Disco Tracks. Disco Tracks. Hoy, hello, okay. Naroon, ibalik kita makaigsunan, no? Pastilan, may gabi ka itong tanan makaigsunan, no? Kung usbo no, may gabi ka ninyong tanan. Unya sa dili madugay ato ng sugda ng ato ang pagbunot sa inyong mga pangalan. Kung kinsa ka itong maswerte nga makadaog sa ato ang paraffle karong gabi una, makadawat siya og cellphone load nga dunay balor og 50 pesos
30 pesos o 20 pesos o usa ka surprise nga gift para gikan ka na makigsunan sa tuang buutan kayo nga mga sponsors nga akong pagkabasahon karong taod-taod. So akong usbono, ayaw mo comment diri sa tuang live o present at mo comment sa present dito sa tuang gipost. Kay naa dito makaigsunan ako ang gipang like katong ako ang gipang lista na. So katong mga wala pa na appeal diha nya gusto pa mong mo-appeal para makadawat mo sa load, mas maayong mo comment sa mo dito. Palihog lang niya ako ha. Kadi kagyud magmahay. So ako usbo na, di sa ko mamasa karon og mga shout out. Siguro taod siguro kung natay igong panahon magbasa-basa ta og shout out, pero sa pagkakaron ato usa nga unahon kining paraffle karong gabi una. So una syempre magpasalamat sa tuang mga botan kay mga sponsors no. Ang kinang nag-sponsor karong gabi una, dili siya magpa-mention sa iyang pangalan. Pero sanglit doon na pamantay laing mga sponsor makaigsunan. Siyempre atong pasalamatan, di na to kalimtan makaigsunan no. Ang ato ang mga banggiitan o buutan kay mga sponsor. Si Mr. Clemente Dinopol ang nanagiya sa Triple C Barbershop nga nahimutang diha sa Babagdos, Lapu-Lapu City, Cebu. So naa diha siya no, ang Triple C Barbershop ang ipanagiya ni Mr. Clemente Dinopol. O siyempre makaigsunan kung naa ka mo diha sa lungsod sa Oslob o silingan sa lungsod sa Oslob, ayaw ka mo kalimot. Kung gusto mo og tin-aw nga reception sa inyong mga television, pangitaan ninyo si Mr. Joselito Dudong Gumandoy kay siya mao ato ang distributor diha sa Signal og GSAT diha sa lungsod sa Oslob. Daghang king salamat kaninyong tanan og sa inyong sa inyong presensya karong gabi una. Maayong gabi ka natong tanan. Diha lang jud mo kay sa dili madugay ato nang pagabunuto ng inyong mga pangalan nga ato nang gisulat nga naa na sa tambyulo naray. So kinsay ang akong maapas lang ha kay ang naamang ko diri sa kining sa tawag aning kanang sa live manggod di ko kaapas kung kinsa ang nag-present. So ay mo kabalaka kay ang nalista diri more than 100 ni siya. Pero inigbasa gay nato kung wala gani siya ang nakadaog. Syempre atong ibalik ang atong ibutang speaker sa bunutonon nga kining bunutonon makaigsunan duha ta ka buok no kining usa diri mao ni siya ang ato ang bunuton pohon ini ka Sabado kay naman tay raffle draw every Saturday. Natay grand raffle draw every Saturday. So mao ni siya akong bunuton. So kinsa katong nalista diri ininigtawag na ako wala akong iso diri para sa karong Sabado pohon. Okay ra man ka mo para maglingaw-lingaw tang tanan. Ay mo kabala ka makaigsunan maglingaw-lingaw ta unya para sa dili bitaw mausik inyo ang gabi sa pagsigi og paminaw sa ako ang mga way kwintang ipangstorya. Manghatag tag regalo, manghatag tag pa-premyo, cellphone load gikan sa maayong kaubuton sa tuang mga sponsors. Sila si Mr. Joselito Dudong Gumandoy ang distributor sa GSAT og Signal diha sa lungsod sa Oslob ug syempre si Mr. Clemente Dinopol no ang nanagiya sa Triple C Barbershop nga nahimutang diha sa Babagdos, Lapu-Lapu City, Cebu. Daghan kayong salamat. Ayaw mo kalimot og like and follow and share sa tuwang live karong gabi una kay kining tanan para ra gyud ninyo. Akong usbon makaigsunan no ang atuang pagpanghatag sa mga gikan sa sponsors. Akong usbon na akong gisulti kaninyo kaniadto nga kanang madawat nato gikan sa tuang mga sponsors kay ato man ang i-announce kada gabi no nga naate dawat sa tuang mga sponsors. Ang tanang nadawat nato atong ibalik ninyo. Unya ganiha, syempre di nato ni siya itago kay matud pa nila kung magbuhat daw ka og kaayuhan ngadto si imong isikataw, kinahanglan ko no nga dili nimo pahibaw-on ang imong isikataw. Pero tungod kay naaman tay mga sponsors, ganiha ato nang gisugdan ng hatag tag mga pan diha sa atuang mga kaigsunan sa gawas nga maora man ni ato ang mahatag sa pagkakaron. Manghatag tagpan kay syempre para sa makaambit sa ilahang makaambita sa makapaambita sa tuang grasya bangadto kanila. Syempre dili ni siya may mahimong posible makaigsunan kun dili gumikan sa inyo mga suporta. Daghang salamat sa inyo mga pagpabilin unya pagsuporta sa tuang live matag gabi sa ingon nagadaghan na ang atuang mga sponsors. Daghang salamat. Kadtong ni present sa ako ang post ganiha
secured na mo ato na mo ikuan. Pwede na bahala, dili na mo dali bahala di mo share basta importante na mo nakakuan mo dito. Okay ra jud na kay na, wa jud koy problema. Panalitan di mo like ug mo follow sa tuang page, okay ra gyud kay na. Ang importante no, malipay tang tanan. Daghang king salamat ninyo no. Sige sa atong magsugod ta mga alas 7:30 kay 30 minutos ra ni ato ni paspasan kay ini kalas 8 na pod maginhini nam sa tagpamauli para na pod mi sa tuang laing bahay na pod sa tuang mga kinabuhi kundi nato na siyang buhaton ng atuang trabaho isip usa ka amahan. Os muna ako makisunan no, may gabi kaninyong tanan sa mga nagpabilin diha lang jud mo. Manghinaot ko nga ang inyong load makaabot pa og mga 30 minutos. Ato ding humano ni para makapahuway tag sa iyo. Dili ta magpahuway sa dayon. Pahuway tag sa iyo. Okay ra man kay akong tingog diha. Naon niya ako ikuan ha, naon niya ako ipabuhat ninyo pohon, pero pohon pa na. Okay na. So ingna lang ko ninyo kung magsugod na ta na, magsugod na ta no para dali ta mahuman ning atuang kalihukan karong gabi na. Bisan tuod og naata sa mga busy kayo nga mga gipang buhat matag adlaw makaigsunon no ganihang buntag busy kay ta siguro dahil natin yung gipang buhat na narabaho ta pero karong gabi maglingaw-lingaw ta. Si Cutie Mitch, Sweetie Mitch at madi ko kapas gyud daghan kayo ang ni-comment. Adto lang mo comment sa ako ang gi-post ta kay naa gyud dito jud ko nagkuha sa tanan. Balanghoy gamit siya kinabuhi. Okay na, ingna ko ninyo ha kung magkaroon taon magsugod na atong takna makaigsunan bisag ng utan ha. Alas 7:17 na sa kagabion adlawng Martes mga kaigsunan. Maayong gabi kaninyong tanan. Kamo lang sa pagbasa-basa diha sa inyong kagulingong post ha. Kay di na nako mapas ang inyong mga greetings no ato nang basahon og mapuhon og dili ba ato nang basahon unya inig ka ugma pohon sa udto kung naatay kahigayunan. Daghang salamat ninyo. So alas 7:18 na makaigsunan, pipila na lamang ka minutos magsugod na sa tuang paraffle draw. So kung kinsa kadtong akong balikon ha, kinsa kadtong naa diha, ay kinsa kadtong wala diha, nya nabunutan ako ilang pangalan, atong ibalik sa lain nga sudlanan ng inyong mga pangalan para na mo sa Saturday na mo pwede makadaog. Kay ato ang gingon diri sa sponsor, ang hatagan og regalo, ang hatagan og cellphone load kadto lang naa sa ato ang live. Maayong gabi kaninyong tanan. Akong musbono, maayong gabi na. Sugod na sir, kay late na ka sa klase. But ang iwa pa'y klase, ugma abang klase dong. Ato ning sugtan kung mudaghan na gimayta para way magbasol. Akong musbono na. 5 kabuok ang makadaog sa 50 pesos nga load. 5 kabuok ka? 5 kabuok. Pahinungod sa ato ang sponsor no. 5 kabuok ang makadaog sa cellphone load. 5 kabuok ang makadaog sa 50 pesos, 5 sad kabuok makadaog sa 30 pesos. Oh, sige na. Naana no. So 5 ka 30, 5 sad ka 50. Siguraduhan ninyo nga inigbunot sa inyong pangalan naara mo diha nagpabilin. Comment na mo makaisunan sa panyo gipaabot di ano 83 pa kabuk ang ni-comment sa ako na comment sa akong post ganiha nya kamo diha more than 100. Comment taon mo kay sayang kay inyong panahon. Sayang kay inyong pagtan-aw nako nga wala mo'y nakuha. Siguraduhan nato no nga mo tan-aw kay mo nako na agid mo'y makuha. Unsa man ning hitabo agad. Diba? So, mayong gabi pag-usap kaninyong tanan man kay galaan, no? Dahan king salamat sa inyong panayong pagsuporta. Naunsa namin akong naong, nagsinaw naman eh. Mura naman siya lutuanan o itlog. Sige lang, kay gipakatawa naman taning gwapo, huwag tayo gipakatawang dato. Mao na, nanginabuhi ta matagadlaw. Ang trabaho ta, mag-survey tas mga purok, pero sige lang, ato maning gibuhat para sa kalipay, dili lamang nato, kundi kalipay sa tibuok naso, dili ba? Tibuok mga bata, kay ang pag-asa sa bayan, ang mga bata ang pag-asa sa bayan.
Unya magunsa man ang atong pag-asa sa bayan karon kung ang mga bata karon nagsige lag TikTok. Pastilan. Sir, pag sugod na wala pa dala kalukod na may gidangat ang tingkarol nyo diha, asya man yung mga tingkarol diha. Kinsa man eh. Sige lang yun. Kompleto na ang inyong mga pangalan ni Rino. Ang inyong cellphone load, kung gusto mong mudawat inyong cellphone load karong gabi dayon, atong bastag mo send mo sa inyo ang number nako. Ako nang padalhan dayon. Pero kung dili mo send dayon sa inyo ang number no, ugma na nako ipadala ang inyong cellphone load. Okay na, so ato ang takna makigsunan, alas 7:21 na. So alas 7:30 magsugod na ta ha. Masugod mo dili, masugod kita alas 7:30. Sabi si Eva, bukhad na sad. Sayo-sayo lang sa ta. Pawalas ka kulba ba? Siguraduha ang inyong mga cellphone na himutang yun sa lugar nga doon ay kuhan ha. Na ay signal. Kaya ang kuha, mura ko yung signal yung kuha ba? Dila, i-aray na ako, no? Sponsored by Mr. Clemente Dinopol. Magsirap Eva nga may maskara. Nugon kay may Unsa naman di orasa ni mo diha, Ma'am Dalia Labisti? Unsa orasa ni mo diha? Alas 8 na inyong oras diha, no? Asa magibutang karos labaw makagaho mo? Alas 7:32, ako ana, scam ng riluha. Asa kani mo napalit ng riluha ba? Mura ka nang imong rilo, no? Niutong siguro na sa tubig. Okay na. Maayong gabi inyong tanan diha, no? Maayong gabi sa akong usbono, dili sa ako magbasa sa inyo ang inyong mga greetings karong gabi una. Kaya ato ni unahon ang inyong mga pa-premyo karong gabi una. Kinsay mga waylo diha? Kinsay mga waylo diha? Kinsay nakarelate nga waylo diha? Pareha kita. Kay kung way makadaog ro no, ang akong bunuton gani wala kay diha, murag ako gining ilodya akong kaugalingon ba. Impas ko ding tanan. Sige. Sugdi na sir. Di pa ko magsugod. Atong oras. Ang atong oras bisag way nang utana makaigsunan alas 7:23. So dutay na lamang no. 7 na lamang ka minutos makaigsunan ato nang pagasugda ng pagbunot sa inyong mga pangalan nga posibleng makadaog kamo sa cellphone load. Nagikan sa maayong kaboton sa tuwang mga sponsors, usa niya na makaigsunan si Joselito Dudong Gumandoy, ang distributor sa Signal ug GSAT diha sa lungsod sa Oslo, ug si Mr. Clemente Dinopol, ang nanagiya sa Triple C Barbershop nga nimutang diha sa Babag 2, Lapu-Lapu City, Cebu. Daghang kayong salamat. Eva nga may maskara. Nugon kahit may itlog man siya. Dili pa lang siya itlogan. Ang dami ako siya pangaslan. Eva nga may maskara, kasayang ni Eva. Ano gulong daw, kahit may itlog man siya. Kung dili pa lang siya itlogan. Ako na lang, ako siya pangaslan. Oh yeah.
Okay na. So ato ang oras makaigsunan bisag way ng utana. Ang atong oras alas 7:25 na sa kagabion. 5 minutos na lang magsugod na ang atuang koronasyon. Di magsugod na ato ang paraffol di ay. Kurmuram tayo nagkoronasyon na niya. Unsaon pagapil? Butangi. Hoy, DJ, pag-sure diha. Unggoy ang baby. Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5. Tag 5 minutos na lang. At alas 7:26 sa gabi na makiksunan. Tag 5, tag 5, balor 5, Imong naong 5. tag 5, tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Wate, pa ako wate. Now, in the mix. Paskilan! Jampong! Jampong! Unggoy ang baby! Okay, makaigsunan no. Ato ang takna nga nabilin makaigsunan alas 7:20 na sa gabi. Pila man na? 3 minutos na lang gyud. Magsugod na ang ato ang paraffol karong gabi una. Daghan kayong salamat pag-usab sa tuang mga pinanggaon kayo, buotan kay mga sponsors karong gabi una makaigsunan. Dito maglangan sa paghisgot sila mga pangalan. Mao kana si Mr. Rosalito Dodong Gumandoy, ang distributor sa Signal ug GSAT diha sa lungsod sa Oslo, og si Mr. Clemente Dinopol, ang nagiya sa Triple C Barbershop na imutang diha sa Babagdos, Lapu-Lapu City, Cebu. Daghan kayong salamat. Okay, so sugod na ta. Alas 7:29 na sa tuang orasan makaigsunan no. Alas 7:29 murag ako may nakulbaan ng hitabuan no. Kung siya mahitabuan na ni. Makuyawan mas tagapila ni. Okay, so larga na ta no. Ready na mo diha. Pagtarong ba? ...83 comments. So wala na nag-present diri oh. So padayon na ta. Sugod na ta. Ay alas 7:29 usa ka minutos na lang makaigsunan ng kulang. Magsugod na ta sa tuwang paraffol karong gabi una. 5 ka buok makadaog og 50 pesos. 5 sad ka buok makadaog og 30 pesos. May na lang natay panload no kay sa sunod semana pohon magsugod na ang atuang klase no, ang atuang pag-abli sa tuang klase diha sa DepEd no, kadtong atong mga estudyante, atong mga anak ng mga estudyante, magamit kay ninyo ni makaigsunan ng kini nga load.
Magamit ni siya nga load tungod kay karong panahon na kinahanglan kontako ninyo ang inyong mga teachers, kontako ninyo ang inyong mga advisors kay lisod kayo karon kay naa man gud ta sa new normal unya magpadagan ta og modules. Kung doon na may mga pangutana sa modules, kulangan ba ang inyong modules, naabay na sobra, kinahanglan kayo tag-load karong panahon na. Mauna magpasalamat kita sa tuwang mga sponsors sa diin, kung diin sila mismo magyud mo nagpaabot sa ilahang mga grasya nato no para makatabang puta bisan sa ginagmay lang nga paagi. Dangking salamat nila. Og dagan usab kayong salamat ninyong tanan nga naagid mo pirmi diha bisan patuod og naata sa tuang kalisod karong panahon na pero naalang gyapon mga tao nga andam willing mo tabang para sa tuang pagbukas sa klase karong umaabot nga Oktubre 5 makaigsunan. So dangking salamat nilang tanan ug daghang sab kayong salamat ninyo. Sa among para nako no kung gusto nako no kitang tanan makadaog kay dapat wa agyoy mapildi kay kitang tanan makadaog man ta kay importante karong panahon na no nga naa gyud tay pang text dili lang nato gamiton nato ang cellphone diha sa paagi nga makadaot sa atong isig katawo kun dili ato nang gamiton nato mga cellphone sa paagi nga makabot nato ang ato ang mga kaugmaon. So dangki salamat ninyo no murag sakit man akong dughan ang hitabo. Murag man kog nagyaw-yawan More power kaninyong tanan no, more power sa tanan nga mga nananaw ug sa more power sa tanan nato mga sponsors. Kung dili tungod ninyo, dili po na sila mo sponsor ay. Tungod kay nalingaw sila, nag-enjoy sila nato, nag-enjoy natong tanan, nihatag sila, nipaambit sila, unya kanang ilang ipaambit nato no, kanang ilang gihatag nila nato, sa ako nang gisulti, ako nang ibalik ninyo tanan. Kung ganahan mo mangutanan nako pila ni nadawat nako no, pwede na nako i-send ninyo sa ako ang sa inyohang sa tawagan ni Messenger. Maingon mo nga, sir, pila may dawat nimo sir, ako i-PM nimo. Bitaw, seryoso. Wala ta, ang ato lang ginani no, nga makatabang ta. Unya pohon, kung na-election pa ni guys, no, kung panahon pa ni sa election, siguro dyan kung ako ang panghatag nga load ninyo, tag 1,000 yun na. Usahay man good no, adili man ta manira no, kaya atong pasalamatan ang ato ang mga barangay officials, ato ang city officials, ato ang municipal officials, atong mga national officials. Ato silang pasalamatan no tungod kay sila mismo naningkamot gyud no, naninguha sila og naningkamot para kitang tanan makalingkawas ning ato ang gisinati karon nga pandemya. Aron kitang tanan makalahutay ni ato ang gisinati nga pandemya. So naaman tuoy mga kakulian nga nahitabo diha, naaman tuoy mga dili maayo nga ilang nabuhat diha sa atuang sa mga pagpanghatag, wala man siguro mo makadawat og sakto siguro, pero magpasalamat lang gyapon ta at least na atay nadawat kay sa uban nato diyang mga kaigsunan no nga wa gyud nadawat bisan og usa na lang kalugas nga mais or usa kalugas nga lang nga humay, di ba? So magpasalamat ta nga naa patay gikaon matag adlaw. Magpasalamat ta sa Ginoo nga ang importante no, bahalag wa ta gikaon ang importante na ginhawa pagyapon ta. Kay lisod kayo ning magsigit ta og reklamo karong panahon na no, magsigit ag yaw-yaw pero wala man mo gibawalan pag yaw-yaw. Okay ra mo pag yaw-yaw mo diha pero ang ato lang karong panahon na ba ang pagsabot sa usag-usa kay naa ta karon sa pandemya. So magpasalamat ta nila. Di natin ta magpakawas paglaom makaigsunan. Dasig lang gyud ta. Importante buhi. Musugod na ta. Pastilan sa akong pagyaw-yaw no, naabot na ta alas 7:34 murag ako na ninalitan ni noon. Okay, so magsugod na ta ha. Oh, yes, sakto gyud, sakto. Magampo ta kana magpasalamat ta sa ato ang mga grasya nga dawat, siyempre magampo ta sa Ginoo. At the same time, magpasalamat pud usab kita sa ato ang mga isigataw nga padayon nagsuporta nato. Unya ikatulo, magamping pud ta. Unya kay dili lang sa ta magamping sa kaugalingon no, ato ang ampingan ang ubang pong mga katawhan pinagi sa ato ang pagsunod sa mga safety protocols nga gipagawas sa ato ang pangagamahanan. Social distancing. Social distancing kung mahimo pagbulag sa amo.
social distancing, di ba? Unya kanang face mask, magsuot mo face mask. Kanang face mask makaigsunan, makatabang ang ninyo labi nag matagbuan ninyo inyong mga silingan ng inyong giutangan. Magsuot mo face mask, di mo mailhan. Masapilain, face shield, di ba? Face shield. Kanang face shield makatabang sa na, labi nag naiturko padong ninyo. Nya gadag notebook nga listahan sa ato ang mga gipangkuha nga mga habol ug mga banig ug mga pasistor. Kung naa mo face shield, di mo makitaan sa inyong mga sa mga turko. Shout out sa tanang mga taga turko diha nga may kay ma-memorize sa mga balay no. May pa sila na in charge diha sa distribution sa SAP. Pagpait ang itabua. Purot na mong load. Ikaw pat di na to kalimtan no nga sa man to social distancing, face shield, face mask unya ikakatapusan kaya una ato ang kanunay buhaton ang pagpanghinaw, ang pagbisibis diha sa mga alcohol. Matud pa sa kong higala sa una no nga siya unang panahon no pastilan. Mukaon ta, manghinaw ta una mukaon. Karon sige na tag hinaw, kaon-kaon. Pastilang hitabua. Sige na, hurot na kuno ilang lodo, ikasapa na noon ko. Sige, magsugod ta makaigsunan. Sige, type mo diha og please type yes kung mag-start na ta. Ay asa man, isa. Pag-type mo og pila ang inyong gusto ato ang una bunot, 50 or 30. Sige, unsa man? Kung magsugod ta 50. Aysa si MM Maturan, unsa on pag-sponsor? I-PM niya tika MM Maturan no? Kini mo ganahan sukuan ni basta ni maingani ba? Yes, sige. Yes na. Okay. Sugod na ta. Unsa man atong sugdan? 50. Sige, start tag 50. Okay, 50 atong unahon. Magsugod ta og 2 ka 50 sa, 2 ka 50. Sige akong bunuto na. Pag-ampo intawan mo diha nga mabunot na inyong pangalan. 2 ka 50, siguro 2 nga naa inyong pangalan inigbunot na ko. 2 ka 50. Bunot, nanggawa silang tanan. Nanggawa sa ko ang laptop. Okay na 50. 2 ka buok ako buruto na. Magbunot kog 2 ka buok nga 50. 2 lang sa para surprise ba. 5 man ni ka buok. Ni usa nag-type og 5,000. 50 mil di ay. Sige go. Sige unang 50 pesos. GCash. Yes, GCash ang ako ipadala. Kinsay gusto mo sponsor diha si Ma'am NN Matura no? Pwede gid mo padala sa inyo ang gustong i-sponsor. I-mention gud mo sa kasimana. Libakon gud mo gusto kasimana. Okay, 50 pesos. O sa gatos mo sponsor si Joey o sa tag sa gatos. Daghang salamat ninyo. Okay, unang 50 pesos. Naka-share naman tanan no? Ang humanani sa bunot no, i-verify pa ang inyong mga pangalan kung naka-share ba mo or ni-like ba mo or ni-follow. Pero sige lang. Kung wala pa mo naka-follow o naka-like, okay na, may problema yan. Okay naman kung pasakitan ko ba? Ako ang gusto daghang salamat sa ato ang sa mga sponsors no, ato ang buutan kay mga sponsors ang nagpuloy na to sa way paglubad no, si Mr. Clemente Dinopol ang nanagiya sa Triple C Barbershop nga naimutang diha sa Babag 2, Lapu-Lapu City, Cebu og si Mr. Joselito Dodong Gumandoy makaigsunan mao siya ang distributor sa GSAT og sa Signal diha sa lungsod sa Oslob. Daghang salamat ninyong tanan sa inyong pag-sponsor. Ato sa pasalamatan no ang sponsor sa tuang sugad pa sa una no, sugad pa gyud sa tuang pagkatao. Hindi sugad pa gyud sa tuang pagkahimugso ning kalibutan na. Ang Papa Bob Creamy Sisig and Shawarma nga naa pa sila sa Manila karon pero kadugayan moari na sila karong siguro end of this year moari na sila sa lungsod sa syudad sa Sugbo. Daghang salamat. Another nga sponsor nga perti kabuta to nga sponsor no ang Ray Prince. Ang Ray Prince makaigsunan no ang gipanagiya ni Mr. Aldin Manayon Atis ug ni Ma'am Ray Rabaya Atis no. Sila ang nanagiya sa Ray Prince unya maabot ang panahon makaigsunan nga magsuot ko sa ilahang t-shirt nga ilahang gihatag nato unya kung gusto sad mo kini sila nagprint ani ako ang gisuot karong gabi una. Sila sa nag-design ani. Kung inyo makita no, mura ba kog pulish ani. Pero dili ko pulish siya.
Sige, agyaw-yaw. Wa man nagikuot. Sige. 50 pesos. Usa lang sa. Duha. Duha ka 50 pesos. Pagampo in taon mo eh. Ready, set, Di man mahulbot. Usa lang sa. Usa lang ha. Usa lang sa. Usa ka 50. So first, 50 pesos load. Kabasa mo? Kabasa mo wala? Okay. Virgie Dalumpinis Pungot. Naa si Virgie Dalumpinis Pungot. Basta dili mo type lagi present. Proceed yun sa ikalaing-laing 50. Naa wala. Atong iphan. Virgie Dalumpinis Pungot. Congratulations. Ikaw ang una nakadaog ng 50 pesos. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ay, wala. So wala to, tagaan siya jazzat, tagaan to siya o grace period nga 15 minutes. Wala siya. Wala si Virgie Dalumpinis Pungot. O kung naisilingan ni Virgie Dalumpinis Pungot, no? Ingna siya nga nakadaog siya 50. Kung wala na siya karon, dili gani siya karon. Basta na wala siya karon, sigurado yun ng pulihan nato na. Next! Absent yun. Kini abtik yung akong classmate is Dante Tagalog, no? Ka-abtik, may musulti ka-absent ani. Next nga 50 pesos. Oh, yeah ha. Limpyo atong konsensya ha. Di naman ni siguro magawa siya kung kamot. Tara. Ang sunod nga nakadaog sa 50 pesos, late ni siya. Kay pula man, basta pula gani, late yun na. Nikating na. Na mayabash. Si Madeline Serenio. Si Madeline Serenio dia. Miss Madeline Serenio, congratulations na. O kung wala, atong iphan. Virgie Dalumpinis Pungot, ikaw ang munang giipan. Gituyo ka na namo imong balay. Di ka mo gawas diya. Ikaduha nakadaog 50 pesos makaigsunan, no? Si Madeline Serenio. Na wala. Akong iphan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162
Seis, siete, ocho, nueve, 10, 11. Uy, 11 na ako tawag, 11. Ay, wala sa 11, wala. Wala si Madeline Serenio, o, di ba? Daga na tag natigom, no? Duha na ito natigom. Sana all. Madato kita ni yun. Next! Makuha taglain. Minus na to. Basta mabot sila, no? Kuha na lang ilang madawat, no? 49 na lang. Next! Ang sunod nga mabunot. Pila man ni 50 lang yapon yung gusto. 50 kay wa mato silang duha. Ato tong ihatag dito sa kuan. Butang tatos tag 20. Ni absent to, sige lang na sila pumayabas ba. Naligo mo siguro sa dagat. Nangungog bakoko diha sa alo. O gatong siya ba to, murag nangungog poko diha sa kalumpang. Diha silingan nila ni Kathleen Mancia ba. Nangungog buto-buto. A major. Oy, Mercedita Montero. Di ni Mercedita Montero, Madeline Serenio man eh. Dili maong na present.
Next, 50 pesos 50 pesos. Wa may nakakuha ganiya, so balik ta sa 50 pesos makaigsunan. Na wag tiyang matuwang siya mingaw manggayo. Nara, nibalik na. Sunod nga 50 pesos, naka-apil ako ana. Yes, tanang ni comment no, present no, ni apil na to siya. Ay mo kabalaka kung dili mabunutan, kaya ato nang isunod dito sa na si Segundino Balbuena ngo, dili siya magpasaba no, ato lang itago ato ang usa sa mga sponsor no, si Mr. Segundino Balbuena, daghang king salamat mo diha sir. Sunod 50 pesos. 50 pesos sa takay. Ato tong pending to sila. Pending to. Pending kaso. Ato balik na. Ito si paring basig mengon mo nga kung tikas niya. Why tikas siya? Nara. Koot. Dili man ta kumayo ning koot. Oy, pero ako nang tistingan sa pagkoot. Sunod. Nga 50 pesos. Kinsa? Nakabasa mo? Amurag feel na ko na agad ni. Kinsa ni? Mami Dor. Mami Dor. Murag bagong pang nag-comment si Mami Dor. Basta wala gani mo present ag Mami Dor. No. Barog guapo. 2 3. Wala si Mami Dor. 4 5 6 7. Wala si Mami Dor. 8 Mami Dor 9 10 11 12. Walas Mami Dor gyud, walas Mami Dor dia. Walas Mami Dor. Sao na lang ni. Ako na sad ni. Walas Mami Dor no, wag tang Mami Dor no ni hawa. Nama to ganias Mami Dor. Murag nangi ito. Nanirador. Nanguhag lagaylay. Paita ni Mami Dor. Oy. Nanguha pa siguro tog poko. Nas Mami Dor, naabot di ay. Okay, dagan kay salamat Mami Dor. Nakakadado si Mami Dor no. Congratulations. Ayaw kalimot Mami Dor no. Naades Mami Dor di ay atong gilibak na ara man siya di. Mami Dor pa siya luwain taon mi ha. Nagtuo man gud mi nga nanguha kag poko di as may kuhan kang burong. Nanirador kuno ka, murag nanguha kuno kag lagaylay. Pastila no, congratulations si Mami Dor no, present si Mami Dor di ay. Sige lang, ato yun na Mami Dor. Palihog kog send si mo ang number ha. Ayaw i-send imong number diha sa ato ang live kay base ron niya pangayuan ka diag load. Okay, so dahan kay salamat Mami Dor sa imong pagpabilin diya. Ay sa glakaw diya Mami Dor ha kay ay sa glakaw kay manghugas pa tag plato. Magtabang pa kag hipo siya to ang mga panggamit dire. Next, arita sa 30. So 30. Duha ka buok 30. So duha ka buok 30. Nanukduk pa kung buto-buto. Si Luz Calanovo no, ato nabunutan ganiya no, murag nawagtang mo si Luz Calanovo no. Ato nabunutan siya ganiya nga siya mo imuhuga siya plato. Pasiluwa ay minimo diya, murag nagbiyahe pa man ka. Asa ka dapit taron. Nagdala ba kag sidsaron? Ang sidsaron ni Luz Calanovo no. Basta katong sidsaron nga gisangat diya sa sarang no, dools ko sahos. Nagipasuhan na, perting ito madagang nangayamang. Pastilan, oy. Sige, next. Kung siya man ron, tukara. 30 pesos makaisunan, 30 pesos. Next, 30 pesos. Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Okay, 30 pesos, duha ka buok. Kini, kinsa mo ni? Nakabasa mo? Magkabasa mo, kaya ako di ko ba siya? Yes, ipim na ko si Ma'am NN Maturano. May gabi ni mo Ma'am NN Maturano. Dahil kayo salamat, pasalamatan na ako da kay kabalo siguro mo magpadala siguro kag 5 mil. Ito Ma'am NN Maturan, may gabi ni mo diha. Salamat daan Ma'am. Ipim ti ka Ma'am NN Maturan. Ilista ta ka diri Ma'am ha.
Basta di ma-reply lagi, naraba ko'y manika. Ito, joke ra ma'am ha. In, maturan. Ang next kay si 30 pesos. Puyeng Irauda Cordillero. Kinsa man is Puyeng Irauda mo Cordillero. Murag silingan man siguro ni Los Calanobo. Atong ipana. Congratulations, Puyeng Irauda. Gcash. Yes, Mamedor, Gcash na Gcash. Puyeng Irauda Cordillero. Atong ipan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Dimi, yun, ipan yun, 8, 7, Puyeng Cordillero, Puyeng Irauda Cordillero present, wag yun, di ko wako ka ba siya, 8, 9, 10, 11, wala si Puyeng, di good may kabasya ni Puyeng, 20, 21, 22, Nas Puyeng Irauda Cordillero, wako ka ba siya, 28, 29, 30. Asya man tos Puyeng Irauda Cordillero. Pamulong og signal. Kaya di na ito mabasa yung magisulat. Asya man na pa ba? Dagan kayong salamat no, Puyeng Irauda Cordillero na naraday present ako, manasoko na. Ato na ni pa-pondiyon ng kinasuko na. So Puyeng Irauda Cordillero, ikaw ang unang nakadaog sa 30 pesos nga load. Na siya present. Yehey. So Mami Dor og si Puyeng Irauda Cordillero. Kato mga nakadaog ha, i-PM ko ninyo. Inbox lang mo, i-inbox lang ko ninyo kay ihatag na ko inyo ang load. Ayaw to ang dugaya ha, kay malimot ra ba yung taon ka, labi na gini ka sunod si mana ninyo kukaon ninyong load. Malimot ka niko, bantay lang yun mo. Disco tracks. Okay na, larga na. Sunod. Balik tas 30 no, ikaduhang 30 no. Si Virgie de Lompinis Pungot og si Madeline Sirinio, asa man magibutang sa labaw makagahom no. Kung nakadungog mo sa kuang panawagan, palihog niya ko si Hipo siya kanding no, kay basing magulan rong gabi. Bitaw Virgie de Lompinis Pungot og si Madeline Sirinio, nakadaog mo og cellphone load nga tag 50 o niya kay wala man mo, kung malate ka mo no, kuhaan gyud mo ni og katong sige, padayon ta. Kay mga tulog na ta karon taon. Next, 30 pesos nga load. Kinsa man na? Nakabasa mo? Si Maridel Pahamutang. Na si Maridel Pahamutang diya? Atong iphan, Maridel Pahamutang. 1, 2, Gcash lang, Mamidor, Gcash imo ang load. Wala si Maridel Pahamutang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, wala si Maridel Pahamutang. Lipayan ako ani oy. Padonggi na ako. Maridel Pahamutang, wala siya. So tulo na kabuok ang wala. So mo na siya makisunan na akong gingon ninyo no. Dapat gani kung mo comment man gani mo appeal mo sa tuang atuang dula. Importante nga naa mo present kay ang premyo ihatag ninyo present man dapat naagid mo. Kay kung wala mo o padong na is maestro. Ang padong din ako. Nanguha yung bulang bungas pariyulis. Pastilan. Nangibot pa siguro tog man dito sa datag. Ubos-ubos ilang Joey o Saita. Mayang gabi kinatanan no. Sunod no. 50 pesos. 50 kuan ka ng 30 pesos. Laing 30 pesos no. Ay mo gabalaka kay naapatay opat ka 50 pesos kay wala inisod. Wala sa pamutang. Asa ka to gibutang sa labong makagahom. Nanulo og kasyag.
Nanulog dupa-dupa. Next, 30 pesos. Ano sa 30 tanong? 30 pesos nga load. Sandy Oliverio, the best. Ramil pahmutang yung igagaw man na tingali. 30 pesos, lain na ka daw sa 30 pesos. Kini ay Frusilda Lastimoso. Na si Frusilda Lastimoso diya? Frusilda Lastimoso na Frusilda Lastimoso. Ang uban na absent kinaglanda. Naglanda sa tapon. Ginis no yun. Mahilig kinaglanda ba? Galanag pili. Frusilda Lastimoso na wala. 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 Okay. Atong ipan. Oh no. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Otso. 9, 10. Wala gyapon pagkasayanga bitaw mga kaigsoona no. Ako nang giingon ninyo makadao gani mo naa gani tay pabunot-bunot naa gid mo pirmi para di gid mo magsayang kayo gyud. Ato naman gisabutan, di ba? Nagsabot naman na basta naa gani dire basta ginigtawag nato wala gani. Wa gyud. Next. Upat ka 30 o upat ka 50. Upat ka 50 o upat ka 30. Wala si LL, wala siya. Asa ka to gibutang si LL. Magbunot ko og duha ka 30. Duha ka 30 lang sa. Duha ka 30. Una nga 30. Si Bernadette Gumapon Donkey. Bernadette Gumapon Donkey. 30 pesos na. Bernadette Gumapon Donkey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa gyapon pastilan lagi oy. Murag madaghan gini ako ang load ni karon ba? Wala man sila no, wala si kuan ano si Bernadette Gumapon Donkey no, wala si ano. Sunod si Chivi Bumarlong Ondiano. Chivi Bumarlong Ondiano. Naa sa diya. Si Chivi Bumarlong Ondiano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wag yun. Murag isyugo bito palit o bitchin ko no ingos noy-noy. Hoy, ik-ik. Nabunot ka as ik-ik oy. Pagaw siya ng tig-ik. O tig-ik. Asa man si Chivi Bumarlong Ondiano. Naa siya diha. Wala. Charlie Main, asa man napitan na wag tang lagi. Asa man sila? Di sila manggawas. Natagos lalong banyera ko no. Wala agad. Oh, sige. Bahala mo siyang kinabuhay din na. Oh, kining mga wala din ni karon no, bantay lagi mo. Arita 50 makisunan, kaya man sila arita sa 50. Magbunot ko 2 ka 50. Maintag, present mo. Ano na, si Charmin Rua, Unjano ba ni? Dito maoy. Si Chivi Bumarlong Ondiano. Boy, nakadaog. Lahi tungo siya. Sige, next. Chivi. Asa mas Chivi? Charmin Rua Ondiano. Hoy, ik-ik. Asa si ik-ik, oy. Pagaw siya si ik-ik lagi, oy. Di gay tumugawa siya ang kuhan. Balyanan. Bantay lang yun do. Gawas ik-ik siya mong balyanan. Nash pugaran ko. Pugaran ng bunhok. Nang lupa na ng ik-ik. Next! 50. 2 ka 50. 2 ka 50 pesos ang bunuton. Malipay lang tani kung naa sila. Kung wala, masakitan lang yapon ta. 2 ka 50 pesos. Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang neneng di ang kanyang
Okay, duha ka 50 pesos atong gibunot no. Duha ka 50 pesos magpasalamat ta sa atong mga sponsors no, si Mr. Dudong Gumandoy. So dito Dudong Gumandoy makaigsunan ang distributor sa Signal ug GSAT ya sa lungsod sa Oslob og si Mr. Clemente Dinopol ang nanag-iya sa Triple C Barbershop nga naimutang diha sa Babag 2, Lapu-Lapu City, Cebu. Daghang diyang salamat. Dila next, duha. Next si May Arunda. May Arunda. 50 pesos niya. May Arunda. Na si May Arunda dia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wala gyud. Wala si May Arunda no. Saon ta man si May Arunda wa man kadaog oy. May Arunda wa na sad pastilan. 50 pesos to makaigsunan. Sayang kayo, nugon kayo gyud pagkaanuguna. Sunod si kisa ni ayan lah. Dayan Aguhitas. Naa pa si Ma'am Dayan Aguhitas diya. Naa si Dayan Aguhitas. Dayan Aguhitas, 1 2 3 4 5 nangatulog naman siguro mong tanan 6 7 8 9 10. Wag yun, Dayan, Ma'am Dayan Aguhitas. Ma'am Dayan Aguhitas, asa man ka Ma'am Dayan Aguhitas, nagadaro pa siguro ron. Naniyapon. Mura gadok-dok pa siguro ron og lumban. O nanguhit pa siguro og sihi. O, bunot og laing 50. Magbunot ta og laing 50 pesos. Duha ka 50 pesos. Wala atong ipangnawag, wala silang tanan. Pasalamat as Ginoo ni nga wala sila. Ang hirap makahugas ng pinggan. Oy, baka mabunot ako. O, duha ka 50 pesos ha. Murag nagdulag bingo to ba? Ang katong wala na abot. Tara. Duha ka 50. Kanang present yun may atong bunuton. Kinsa man eh. Si Ariel Dundon Novo Lunday. Ariel Dundon Novo Lunday. Ariel Dundon Novo Lunday. Wala. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wala si Ariel Dondo Novo Lunday. Wala. Wala. Ay, naanay. Ay, naa ba? Ariel Dondo Novo Lunday. Ay, naa si Ariel Dondo Novo Lunday. Ay, dagan salamat kayo no. Congratulations no, Ariel Dondo Novo Lunday. 50 pesos. Ariel Dondo Novo Lunday, 50 pesos. Palihog kog send sa inyo ang kuana. Inyo ang number na ko niya sa kuang inbox. Palihog lang niya ako. Kisa pa mo tulain. Wala tulain ako ano? Sares Idol. Ang ikaduha day no, nara to ikaduha day no. Ariel Dondo Novo Lunday, nara. Ang ikaduha, Chivi Bumarlong Onjano. Hala, Osika. O, napa si Chivi diya ba? Chivi Bumarlong Onjano? Na si Chivi Onjano diya? Nagligis patog bagtok. Chivi. Present si Chivi, wala. Ama to si Chivi. Okay, Chivi. Na si Chivi, wala. Present, wala. Wala si Chivi, no? Wala agad. Na si Chivi? Oh no. Wala si Chibi no. Kisa mas ik-ik oy, kuya mo tanang ik-ik dia eh. Naway Chibi dia. Wala. Next si kuan Vihinos. Na si Vihinos dia, Vihinos na.
Vihinos. Wala si Vihinos. Kisa ni si Bernard gumapon doke. Wala si Vihinos. Giipa na daw kuno si. Wala si Vihinos no. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10. Si Venus na. Wala si Venus? Wala. Na si Chivi bumarlong kay Gipan kuno siya. Nganon Gipan man ka oy. Nagkadili sa nagdili mo ang gitype na Asur o si na Asur. Chivi, tagaan kag chance na kay naabot naman kasi Chivi no. Present ko sir. Pangayo sa diha ko pangayo sa may katuhuran diha Chivi. Ingna may gabi diha yung tanan. Kumusta mong tanan ba? Chivi, bumarlong o dyan o pangay katuhuran diha do. Sa babae ni lalaki. Pangay pasaylo nga nung na-late ka. Kaya kung di gani, padalon di kaglampaso. Chivi. Na si Chivi. 30 to yung mga Chivi, 30. Wala may nangadaog oy. Okay na. Nangay nakagpasaylo Chivi, wa makadaog si Chivi. Pangay pasaylo day ngano na late ka. Na late na tagmayo ba? Sunod. Next. Present ko si Roy ha. Pangay lagi pasaylo lagi. Pangay pasaylo ik may ik. Si Venus na si Venus wala si Venus wala. Wala no. Sige, balik ka sa da. Arita sa 50. Ako na nang idiretso ha. Atong bunuton ka ng present yun. Dito mo bunot o dili present. ₱50. Dua ka buok 50. Dua ka 50 pesos atong gibunot no. Sandy Oliverio, the best. Kamoy basa, masignaan Loading sa among bukid, sir. Si pangayong gabi diya. Si, nakabasa mo? Ang usa, si Abarilio. Judy Abarilio ang usa. Dahil ang usa, si... Hindi lahat ng guwapo Kasi nga artista. Yung iba, DJ lang. Si Elsa Rondero Quezada. Elsa Rondero Quezada o si... Judy Abarilio, 50 pesos ni Nadia. Wala yapon. Uno. Next ni ron. Uno. Dos. Si Elsa Rondero Quezada o si Judy Abarilio na. Wala gyud. Sa ako na lang ni. Murag padung gini siya kung panudlanan ba. Judy Abarilio, si Elsa Rondero Quezada na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa gyud. Nogon kayo inyong kuan, no? Nogon kayo inyong kuan, inyong mga load. Sayang kayo gyud. Kuha taglaing 50. Diri siya tagtulo, maintag na adiri ang ako mabunutan pastilan. Oy, anong asa man mo sa panahon sa gira, oy. Kuha tagtulo, atong dichog tulo. 1, 2, 3 nara. Kinsa ni? Joy Hernandez. Si Joy Hernandez? Joy Hernandez. Wala. Joy Hernandez. Si, ang ikaduha, si Isin Losada. Si Isin Losada? Wala si Isin Losada, sad. Ang ikatulo, si
Cristina Rodriguez Muster. Na diha. Cristina Rodriguez mo ako Cristina Rodriguez Muster. Na wala. Wala si Cristina Rodriguez Muster. Wala. Oh no. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Si Cristina Rodriguez Muster, ang bagong pangalan niya, Petronio Osorio. Shaish. Shitty. Oh, Isin Losada, present. Okay, Isin Losada, present. Thank you, Isin Losada. Isin Losada. Isin Losada. O niya na si Venus. Venus, atong ipan. Uno. Dos. Tres. Wala si Venus? Sige, wala si Venus, no? 8, 9. Wagis Venus. 10. O, nanayiro daghan. Wala si Venus. Hamas Venus. Venus. Naakaday. Nanyapon pa day ka? O, si Venus, 50 pesos. I-PM ko sa inyong number ha. Ayaw mo PM siguro kung ganahan mo paspas sa lahat mo PM sa ako ang Facebook. Kay may sa akong Facebook kay paspas ra ang proseso kay sa mag-send mo sa tuang page. Kisa patulayan dia nga ako ang gitawag nga present. Kisa patulayan dia na pabailayan dia akong gitawag nga present si Juan. Pamutang nas pamutang dia. Si Pablo Cacudier. Si Maridel pamutang na wala. Maridel Pamutang, are you present? Are you around? Social. Are you there? There you are. Okay, Joy D. Hernandez. Joy Hernandez. Okay, naan si Joy Hernandez. Okay na. Wala si Kuano. Maridel Pamutang. Nasa Maridel Pamutang diya? Oh, wala si Maridel Pamutang. Oh, sige. Kaya mahuman na ta, kaya hapit na, mag-alas 9 guys. Makasapa na ta sa tuwang kuwanan eh. Maridel Pamutang, naa ka diha. Kung naa magani ka diha, no, liho ka ko ng baso. Paramdam ang taon day. O, Maridel Pamutang, liho ka ng baso palihog kung naa ka diha. Maridel Pamutang, lag sir. O, sige. Maridel Pamutang, 30 pesos si Muhaday, Maridel Pamutang. Maridel Pamutang. Okay na. Next. Present si Joy. Oh, present si Joy. Okay na ka, Ma'am Joy. Okay na, wala na. Sige, next. 2 ka 30. 2 na lang ka 30. Kay wala sila nakapaabot. 2 ka 30. Lag kayo among wifi sir. O ilis di lagi ng wifi lag. 2 ka 30. Sir, natawag akong name. Yes, natawag imong name, Ma'am Joy. Nagligis pa ko no. Nara ang duha no, ang una si 30 pesos ha. Lorita Soriano Sinahon. Lorita Soriano Sinahon. Naa ka diha? Lorita Soriano Sinahon og si Willa Basnov. Willa Basnov. Naa si Willa Basnov diha? Willa Basnov og si Lorita Soriano Sinahon. Wala. 1 2 3 4 5 6 wag yun 7 8 9 10 wag yun diya mo diya Willa Basnov. Wala si Willa Basnov. Willa Basnov ug si Lorita Soriano Sinahon. Wala sila. Wag yun. Lorita Soriano Sinahon. Wala sila, no? Wala sila gyud. Kinsa may kinsa man na-present ako ganiya akong gitawag. Naay na-present akong gitawag si Kuan. Okay.
Willa Basnov. Wala si Willa Basnov, no? Wala gyud siya, no? Ato nang gipano. Oh no, no. Oh no. Dosh. Willa Basnov. Wala. Trish. 4. Nash Willa Basnov. Paing gabi, pangay katuran day. Pangay pa siya ilong anong nawala kaganiha. Naaday siya di ay. O na. Okay, Willa Basnov. 30 pesos. Willa Basnov, daking salamat to. Congratulations. Naana ka. Lorita Soriano Sinahon, wala. Si Lorita Soriano Sinahon, wala. Wala, no? Kinsa may naa? Willa Basnov. O, naabot na. Nalista na ka, day. Pangay pa sa ilo. Anong na-late ka? Pangay pa sa ilo dia. Explain dia. Explicar daw. Next. O, ari. Ay, isa maglakaw. Kaya natay surprise karon ha? Masing magbashol mo siya ito ang surprise sa unya. Sige. 5 ka 20 pesos. Atong ditsone. 5 ka 20 pesos. Uno sa uno. Uno si Mary Daisy Pagaw Abirion. Mary Daisy Pagaw Abirion, ha? Mary Daisy Pagaw Abirion. Ako ang pangalan sa Facebook kay Juan Tristan Sinahon. Mary Daisy Pagaw Abirion, na wala. Wala, no? O, wala. O, wala siya. O, sunod. Next, dayon, kuha din ta. Kaya mo man na ta, kaya kapit na alas 9. Si Sherry May Castellano. Na si Sherry May Castellano. Sherry May Castellano, na siya? Present? Wala. Sherry May Castellano, wala. Sherry May Castellano, wala. Wala siya. O, sige, padayon ta. Sunod, 20 pesos niya. Si Jasmine Padilla 7. Jasmine Padilla 7. Wala sad. Jasmine Padilla 7. Wala. Jasmine Padilla 7. Wala. Jasmine, wala Japon. O, sige. Next nanguha pa itong bayabash. Si R. Jansina. O, kini. Si GR. R. Jansina, wala. R. Jansina, wala. R. Jansina, wala. R. Jansina, wala. Wala. Si R. Jansina, wala. Wala gyapon. Hala ka diha. Siao na lang ni. Mahurot ni na ako horror. Next. Si Griselda Lozada Osaita, Griselda Lozada Osaita, wala. Wala. Next na sada. Griselda Lozada Osaita, siya, wala. Griselda Lozada Osaita, wala. Griselda Lozada Osaita, wala. Griselda Lozada, wala. Yapon si Griselda Lozada Osaita. Si Griselda Lozada Osaita diya. Una, dos, tres, cuatro, tos nailong ngalos. Siya kay Griselda Lozada Osaita. No, si Griselda Lozada Osaita diya. Si Griselda Lozada Osaita, nakita na ko sa kuan. Jasmine Padilla 7. Bas Jasmine Padilla 7. No, Jasmine Padilla 7, 20 pesos. Si Jasmine. Griselda, present. Okay, present mong duha. Next. Okay na. Next na. Kung nilangin niya, Next. Okay na. Jasmine Padilla 7. Okay na ka. Next. Tulo na lang. Tulo na lang. Nara. Tulo ka mo akong gibunot, Maintag na aning tulo. Si Juan.
Nicambel Mendez Ilardo. Nicambel Mendez Ilardo. Na siya? Nicambel Mendez Ilardo. Nagloading ko. Nicambel Mendez Ilardo. Na siya? Nicambel Mendez Ilardo. Na ba siya? Nicambel Mendez Ilardo. Na siya? Wala. Wala siya. Oh, wala. Si Nailanig Zion Apple Pine Kong sa taas sa Pudani. Si Nailanig Zion Apple Pine Kong na siya? Wala sad. Wala Japon. Sige padayon ta kabiin ang dako. Si Elizabeth Frijoles Alipayo. Elizabeth Frijoles Alipayo. Na. Elizabeth Frijoles Alipayo. Na siya. Oh, na si Kong. Na si Kong. Okay, si Kong, you are present. Asa man to dapit mo pangalan, be? Kong. 20. Kung siya pangalan na may Nailanig. Nailanig Apple Pine. Wanilain. Sir, nag-PM na ako sa page. Di na ako ito basahon. Elizabeth Frijoles Alipayo. Naa siya? Wala. Wala siya. Okay, wala. Next. Kuha pa ta. Nicambel Mendez Ilardo. Naa ba ito si Nicambel Mendez Ilardo? Nara, Nicambel Mendez Ilardo. Naa na si Nicambel Mendez Ilardo. Nara. Nicambel Ilardo. 20 pesos. Ako na ito yung makasunan kay ang sponsor nato no nagtanaw man gud siya. So ingon man siya nga dapat ang present maura gyud tagaan. Oh, ato ning sundon kay basag dinay tagaan niya tani niya pohon. Last. Shakshinikiba. Last. Hatagi kog number ni mo sir. Ako ang number no 0917. No, so nalimot man ko eh. So the number na ako no? 0917. Nalimot ako sa kong number o siya man yun. Ila Bacasio Piatos. Na si Piatos? Ila Bacasio Piatos. Na siya? Elizabeth ang present na absent lagi oy. Mao lagi mon senyor oy. Ay maginihinay ta kay nay natanaw pare. May gabi ni mo diya ako ang ninong. Ang present na absent man mao lagi na absent man mo ra ba ni mo ato ang umabot nga sponsor oy. Daghang king salamat. Si kisa tay naa ganiya paliw kuno ko kisa tay naa. Kisa tay naa ganiya. Si Kisay na ganiya ba? Kisay present nga akong gitawag nga wala na appeal. Sige na, kaya rin natin sa itong surprise. Surprise number. Wala na. Okay, last. Si Ella Bacasio Piatos na siya. Bernadette Gumapon Dongke. Bernadette Gumapon Dongke. Siya man to dapit ay mo ang pangalan na itong gisulat. Bernadette Gumapon Dongke. Siya mo to dapitan ako na sulat imong pangalan ng taon and day. Dili pa lang siyang itlog. Tara, arare. Okay na ni. Bernadette. Okay na. Wala na magbashol ha.
So okay na. Ako ibalik magisunan na kadtong mga kuano kadtong mga nabunutan. Ako na ning ibalik ha. Ako na ning ibalik nimo diha sa tuwang panudlanan. Kadtong mga saan na Elizabeth Prihules Alipayo. Asa man si Prihules Alipayo? Asa ka napitan ako nabunutan? Kanang mga nabunutan diyan no si Alipayo, Prihules Alipayo no. Ari nang ibutan ako sa kuan. Okay na. So arita sa surprise sa makisunan. Ang premyo ani usa ka gatos ka pesos. Sige. So good na. Ako nang gibalik ha. Ako nang gibalik tanan. Ayong pagka-loading man. Sige. Okay. So arita sa okay, Stephanie Colubio. Hello kuya, pa-notice po kami dito, pa-shoutout po kami dito sa bahay. God bless, keep safe po. Magandang gabi po sa dyan sa ano bang tawag doon sa Tagalog? Yung tito ko dyan, andyan sila sa Manila, kasama yung mga anak niya na si Stephanie Colubio. Ito yung kapatid ng mama ko. Magandang gabi sa iyo dyan. Sa inyong lahat pala. Okay, so next. Okay, last. Para sa taowayang. Para sa usa ka gatos ka pesos. Kinsa ninyo ang makasturya, ang makasulti, akong panguna. Kinsa ninyo diha ang makamention sa primero nga present sa atuang gipangbunot. Kinsa man ang numero 1 natong gipresent sa atuang gipangbunot. Kinsay una nakadaog gikan sa 20, 30 og 50. Namatay gipang tawag ni pero absent sila. Ang pangutana para sa usa ka gatos ka pesos, kinsa man ang na-present dito? Kinsay una na-present sa mga pangalan nga tuwang gisgutan ganiya? Kung inyo tong mainumduman kung kinsa tong mga pangalan na ato ang gipangsulat, sigurado gyud nga makakuha mo og usa ka gatos ka pesos. Okay? Sige, na ako to kinsa to. Si Mamidor. Si Mamidor para kompletuha. Kinsa man na si Mamidor, kinsa pa? Happy birthday dahil sa kuang pinalanggan akong pag-umangko no si Dindin og si kinsa pa man nagkasaulog silang adlaw na tawhan karong adlaw si Brian si Brian may gabi ni Brian si Brian nga akong silingan ko na karon sa kuan sa kasi pangalan niya sa Facebook niya, Gravina. Basta wala ko na kinamdon. Among silingan nga si Brian, ako amigo na. Happy birthday ni mo diya. Happy birthday sa dako nga pag-umangkon nga si Dindin. Pagkuan ng taon diya. Dodong Dindin. Wala na mo dili si Mami. Dili tulo man ikabuok. Usa sa 20, usa sa 30, o usa sa 50. Ang tulo i-mention ang tulo kay kung maka-mention mo sa tulo hatagan ta mo og naglimpak nga o siya kagatos ka pesos ay siya pa ha diha lang siya mo kay gi-message ko police na i-police nag-message na ako siya kanino di ba kani Shomon wala nakakuha tulo ka buok o sige ato inon set na to si Mamidor sa first Mamidor ang first, siya sa 50, kinsa mo sa 30, kompletuhan ang tanan niya. Nara atong gibasa no, gi-message bitag police niyo, masig madakpan dani. Nagloading pa ang taon diri ma'am, chief. Unsya mo na ni nato ron. Ayong gabi pag-greet na may siya to sa siya si Juliet Olmilio apila pod ko siya. Shout out day ko diha no si Ma'am Juliet Olmilio nga nagtan-aw og namino na to karong gabi una no daghan kay salamat magbinuotan ta oy basta kini ato ipa-shout out oy kay na delikado tani. Asa ko kakaron o siya na mo shout out pagtan-aw mano. Daghan kay salamat ma'am. Wala na si ik-iktan. No, sayop. Tulo ka buok. Ang una, si Mamidor. Okay, si Mamidor ang una. Kisa pilain. Wala. Way makadaog. Wag yun. Si Ik-Ik. Okay, makisunan. Wala nakadaog, no? Wala yun. Wala. May pasabutan na. Wag yun mo. Naminaw na ako ba?
Mag-exam kay ko no, wagi nakadaog, wagi naminaw na ako, klaro kayo. So katong mga nakadaog di ano, magsabot-sabot lang ta siya katong mga na-late, ing na lang kung anong na-late mo. Ha? Jasmine Sifin, Virgil de Lompinis, Pongot, Bernard Gumapon, okay, delay sila mao, mga na-late niya silang tanan. Bihimos. Si Binos, ika-upat na siya. Kinsa makanang, wag yun. O sige, so dito maglangan makisunan atong tak na ano, gamay kita oras manggod mo na atong amo mo ni atong problema no, kay gamay kita oras atong oras no. Alas 8:30 na ang direta kotob kay gi-message siya tawag pulis. Giingnan kung ano kuno kung siya ba kayo. Paita ni kinabuhi oy. Dan king salamat no sa nag-message na ako nga ako ang pinakabuutan ginako ning magtutudlo sa una pinakabuutan usa sa ako mga idolo nga magtutudlo nga karon usa na ka pulis. Si Ma'am Sally Olmilio Larasan, may gabi mo di ma'am, ayo bentaon kog dakpa ma'am ha. Og shout out sa tanang mga membro sa Oslo Police Station no, may gabi kanyong tanan diha mga sir, mga ma'am, mga chief, may gabi ninyong tanan diha. Buotan ba kung pagkaanak ha. Okay, mag-isong dito maglangan no. Salamat kayo sa inyong pag-apil. Ako ang isulti no kinsay first nakadaog sa 20 nga present si Jasmine Padilla 7 sa 30 si Puyeng Irauda Cordillero ug sa 50 si Mami Doro. Mao na insakto. Kana siya, mao na siya ang musigatos. Unya wa man mo na cancer, sige na mo kating. Paita god. Narabay maestra katanaw police pag yun ni. Timanan gini, timan ni ra gini mga pangalan diri ma'am. Chief, Ma'am Chief. Timan ni ra ni mga pangalan diri, wag gyud sila naminaw sa tong gipangyaw-yaw. Ilalagay yung giat nga nilang mga pangalan. Mga kaigsunan lang salamat sa inyo. Makanayang pag-uban kinato mata gabi. Mga kaigsunan mabalik na og mapuhon sa lain na sad nga sorpresa. Ako ang atong buhaton og mapuhon. Akong isulti ugma ang ugma sa gabi atong buhaton. Akong isulti ugma sa buntag para maglingaw-lingaw ta mata gabi. Daghang salamat sa inyo ang pag-share, daghang salamat sa inyo ang pag-like, daghang salamat sa inyo ang pag-follow sa tuang page. Kitang tanan manghinaot kitang tanan nga naa sa himsog nga panglawas og di na toy kalimtan no ang kanunay pagtawag sa tuang labaw nga mga gahom kay mao gyud na ang atuang naghatag og kusog sa atuang inadlaw nga pagsikay-sikay ning kinabuya. Una sa ako kay unsa man ni? Una sa ako kay nanawag na si Ima. Saan siya? Si Ima. Si Ima nyo. Okay, so mayong gabi kinyong tanan. Sa sunod na sad natong pagbunot-bunot sa mga nakadaog, congratulations sa inyong tanan. Og daghang salamat sa mga sponsors, si Sir Dudong Gumandoy og si Mr. Clemente Denopol, si Sir Dudong Gumandoy o si Lito Gumandoy mao ang tuang distributor sa Signal og sa GSAT diya sa lungsod sa Oslo ug si Mr. Clemente Denopol nga maoy na nag-iya sa Triple C Barbershop diya sa Babagdos, Lapu-Lapu City. Makigsunan kini ang inyong alagad sa kanginan ang padayon nga naningkamot para sa kaugmaon sa natong tanan o kitang tanan makigsunan magampo sa labaw makagawa mo'y naghatag og grasya o naghatag og kadasig sa matag adlaw atong gipangbuhat. Kaninyong tanan maayong gabi natong tanan. Tristan sinahon ako ang Facebook. I-add niya ako ha. Ngayon kahuman kay i-ignore ti ka. Bito lang sa tanan, salamat no. Kita-kita tawa po. Thank you. Mayong gabi ka natong tanan. Sayaw ka! Lupit sila! Disco Tracks. Ato gining balikon pag-mention no si Ma'am Juliet Olmilio ba? Mayong gabi ini mo dia Ma'am Juliet Olmilio gikan na sa imuhang gikan ni sa tanan nimo nga mga kaygalaan ug makaigsunan ug imong mga parentihan ug ako sa ako sad ni greet sa kunin mo dia ako ning basahon oy kay delikado ko ani. Mabalik og mapuhon mga kaigsunan. Daghan kay salamat sa inyo ang makanayong pag-uban. Daghan kay salamat katong tanan. Mayong gabi. Magbinuntagay ta. Binuang man eh.